Hi guys! Lain na po ni natong session sa atong Bisaya to English nga lesson. Okay, magkat-on sa taog uban nga mga verbs, ang mga action word ba? Okay, una, mayuntang laba, sa English, mayuntang wash. I need to wash my uniform. Dapat labhan, kinahanglan akong labhan akong uniform. Next is paminaw, listen. So, paminaw sa imong maestra. Listen to your teacher. Next, dungog, hear. Did you hear the noise? Nakadungog ba ka sa kasaba? Next is limpyo, clean. I have to clean my room. Kinahanglan akong manglimpyo sa akong kwarto. Next, kat-kat is climb. Ang mga bata kay ni kat-kat sa kahoy. The children are climbing the tree. Next is silhig, sweep. So, you have to sweep the floor. So, limpyuhi ang salug. Next is trapo, wipe. Trapuhi ang bintana, wipe the window. Luto, cook. So, I need to cook for breakfast. Kinahanglan ako magluto para pamahaw. Mao na siya, so atong balikon og basa. Laba, wash. Paminaw, listen. Dungog, hear. Limpyo, clean. Kat-kat, climb. Silhig, sweep. Trapo, wipe. Luto, cook. So, I hope na amoy nakat-unan karon.